Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalaygo ng Dios nining kahaponon, aniya na usab kita nining ato nga tulumanon, ang pulong sa Dios. Mayong hapon ka natong tanan o nga magpasalamat kita sa ato nga Ginoo niining bag-o na usab nga adlaw nga iyang gihatag kanato, usa ka maayo nga adlaw nga iyang gihimo aron kita nga iyang makanakan bisan pa sa tanang mga tawo nga naminaw karon makabaton og mga pagtulun-an, makadawat og mga panalangin gikan sa iyang pulong. Ang pulong sa Dios, usa kini katulumanon nga magahatag kanato sa dugang pagpakita sa mga pulong sa Dios nga ginasulat niya dinhi sa iyang Biblia. Dili kini magadugang apan magahatag og mga eksposisyon, mga pagpakita sa mga kahulugan niini aron kita makamao mo sabot, makamao mo himo mo apply niini ngadto sa ato nga mga kinabuhi. Ug mao kini ang atong tuyo og tumong kay ang pinaka-aim, pinaka-tumong gayod sa ato nga pagka-Kristohanon o bisan pa sa mga wala pa dihay pagtuo, mao gyud nga kita makaila kang Ginoong Hesukristo. O mutuo kaniya isip atong mangluluwas o Ginoo, kita makabaton o kinabuhi nga walay katapusan tungod sa kapasayloanan sa mga sala, kay siya mao ang bayad ni ining tanan. Busa karon nga hapon, aniya na usab kita nining atong tulumanon og nagampo ako nga nakamo karon sa maayo nga panglawas o kung ano na may mga ginagmay nga balatian o sa mga balatian nga atong giagwanta karon, ang Ginoo unta pinaagi sa iyang grasya magahatag kanato kamaayo sa ato nga plastar karon na makapaminaw kita sa iyang pulong. Ang pulong sa Dios. O karon nga hapon, aniya na usab kita usa ka tema nga relevant kaayo sa ato nga panginabuhi karon. O tanan nga mga katawhan, ikaw ug ako kinahanglan nga maminaw niini o dili lang maminaw kun dili mo buhat niini. Usa kini ka tema nga maoy gikinahanglan sa matag usa. Usa ka tema nga maoy gikinahanglan sa tanang mga katawhan. O kini nga tema mao ang pagpasaylo sa mga kasalanan labi na ngadto sa uban. Pagpasaylo ngadto sa uban. O gato nga pagabasahon ang pulong sa Dios nga mao'y atong pagabasihan niini naa kini sa Kolosas, sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Kolosas, naa dinhi sa kapitulo 3, bersikulo 12 ngadto sa 13. O akong pagabasahon gikan sa 1 ngadto sa 13 ang maong
passage aron ato nga masabtan ang context ni ini, ang iyang kinatibuk-an nga gipasabot ni Pablo. O ako nga basahon gikan sa 1 hangtod sa 13 aron kay ato nga makita kini o dili ta pataka lag istorya nga layo kaayo sa iyang gi-intention nga kahulugan nini. Nan kun kamo nabanhaw na uban ni Kristo, pangitaa kadtong mga butang nga tuwas sa itaas, din si Kristo nagalingkod sa tuo nga kamot sa Dios. Ito mo ang inyong pagbati sa mga butang sa itaas, dili sa mga butang sa yuta. Tungod kay kamo patay na og ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Sa diha nga si Kristo kinsa mao ang atong kinabuhi mopakita kamo usab unya makita uban kaniya diha sa himaya. Busa patya ang mga bahin sa inyong lawas nga anaa nga sa yuta, daotang pakighilawas, pagkadili hinlo, mapatuyangon nga pangibog, daotang tinguha sa pakighilawas og pagkamaibugon nga mao ang pagsimba og Dios. Kay tungod og alang ni ining mga butanga ang kapungot sa Dios nagaabot nga na sa mga anak sa pagkamasinupakon. Diha ni ini kamo usab milakaw kaniadto sa diha nga kamo nagkinabuhi diha kanila. Apan karon hukasa usab ninyo kining tanan, kasuko, kapungot, tinguha sa pagpasakit sa uban, pasipala, hugaw nga sinultihan gikan sa inyong baba. Ayaw pamakak sa usa ngadto sa usa, sa nakita nga kamo nakahukas na sa daan nga pagkatao uban sa iyang binuhatan. Ug nakasulob na sa bag-o nga pagkatao nga gibag-o diha sa kahibalo subay sa dagway niya nga mimugna kaniya. Diin walay Grego ni Hodeo, pagkatinuli ni pagkawalay tuli, barbarianhon, Sityanhon, o lipon ni gawasnon apan si Kristo mao ang tanan og anaa sa tanan. Busa isulob ingon nga pinili sa Dios balaan o ginigugma ang mga pagkamabination o mga kaluoy, pagkamaayo, pagkamapaubsanon sa hunahuna, pagkamaaghop, pagkamainantoson, nga nagapailob sa usa ug usa o nagapasaylo sa usa ug usa, kung adunay tao nga nagabaton og pakigbingkil batok ni bisan kinsa, maingon nga si Kristo mipasaylo kaninyo, mausab ang buhaton ninyo. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iya nga balaan nga pulong, magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, o Dios nga labing gamhanan, Dios nga mao ang nagabuhat kanamo sibo sa imo nga dagway, og imo kami nga gitagaan Ginoo kinabuhi nga dili lamang diri sa kalibutan kundi hangtod sa kahangturan sa mga tao nga miduol midangop diha kang Ginoong Hesukristo miilak kaniya nga mao imang luluwas o Ginoo. Nagadayeg kami sa imo gayud nga dako nga plano nga kami nga mga tao nga walay hinungdan, mga tao nga makasasala, mga tao nga dili na gani angayan pagalingion nimo, isip balaan nga Dios. Imo kaming gitagaan og kahigayunan nga kami makabalik og makabaton og kinabuhi, dili lamang usa ka kinabuhi nga dinhi sa kalibutan kundi hangtod sa kahangturan diha sa imo nga gingharian. O Dios, nagaampo kami nga ikaw magahatag usab kanamo paggiya unsaon na mo pagpuyo ning kalibutan nga makahimaya kanimo. Tagay kami karon sa kaalam sa pagkahibalo unsa ang angay namong pagabuhaton, isip imong mga pinili, mga balaan o hinigugma, mga anak nimo, mga niluwas nimo, mga pinalit nimo pinaagi sa imong balaan og precious nga dugo. Kini Ginoo amo nga ginaampo, ginahangyo, ginapasalamatan, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Og sa ato nga tema karon nga maong pagpasaylo ngadto sa uban, usa kini ka tema nga angayan lamang nato nga tagaan og pagtagad gayod. Og maong dili lang kini karon nga
hapon kundi atong pagatan-aon kini sa sunod pa nga mga Domingo aron ato kining masabtan sa nagkalain-laing bahin sa Biblia aron atong matugkad unsa man gyud ang kagustuhan sa Ginoo ngano nga kita iyang giluwas og unsaon nato nga mga niluwas, unsaon nato nga mga pinasaylo nga makapasaylo ngadto sa uban. O karon nga hapon ato una nga pagatagaan o pagtagad ang ato nga pagpasalamat sa ato nga mga opisyalis sa DXMU, mga personnel, ang ato nga station manager, ang ato nga mga nag-atiman ni ining pagsibya kanato sa kahanginan. Nagpasalamat kita nga sila matinud-anon na nagatrabaho gayud sa ilang mga buluhaton ana nag-update kanunay sa unsay angay nato nga padala o ipasibya o nagapasalamat kita nga sila wala magalangay nang kakugi kanunay nga sila mitabang niini nga buluhaton. Ug ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanila nga nagahimo niini og ang Dios usab maghatag sa grasya sa kaluoy diin dili lamang nga sila naga-arrange niini kundi tanan nga na-involve niini nga programa makabaton usab og panalangin gikan sa Amahan nga makaila kang Ginoong Jesucristo o makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. O kamaayo gayud no nga magkita dito sa langit o niya magkahimamatay wa man ta magkita sa personal pananaa gayud kahibalo kita o kauban kita sa mga buluhaton nga maoy nagadala sa pulong sa Dios ngadto sa daghang mga katawhan ug ang Ginoo nagkahatag og kaluoy kanato. Mao kanang ato sa mga pasalamatan bisan pa sa ato nga mga opisyalis sa Central Mindanao University. Usa ka dako nga pabor kining ilang gihatag kanato diin kining radio station nga para unta sa mga developments, mga advances, mga innovations ug uban pa sa mao nga university maong isibya pa na giapil kining usa ka importante gayud nga bahin ni ining programa nato o gihimong usa sa mga adunay pribilehiyo sa pagdala ni ini ngadto sa mga katawhan. Busa ato nga pasalamatan ug mausay pagampo nato nga sila sa grasya sa Ginoo adunay panahon nga kaplag sila sa kinabuhi nga walay katapusan pinaagi sa pag-ilaw pagtuo diha kang Ginoong Jesucristo. O karon sa ato nga tema ato nga pagatan-aon una ang sugo. O human nato tan-aon ang sugo, the command atong tan-aon usab ang mga gisugo, the ones who are commanded to do. Katong mga ginasugo sa paghimo. Naay sugo, naay ginasugo, o naapoy kasuguan, the commandments. So kanang tulo mo ang atong tan-awon karon ining duha ka bersikulo sa Colossians chapter 3, 12 to 13, ang tulo ka mga butang, ang sugo, ang ginasugo, o ang kasuguan. O kini naglangkob diha sa usa ka tema nato nga mao ang pagpasaylo sa mga kasalanan ngadto sa uban. Sa dili pa nato ipadayon kining ato nga programa maminaw una kita sa kalawiton nga magpakita og maghatag kanato og pagsabot unta nga kita mga pinasaylo. Kita tanan mga magkasasala panahimo kitang mga limpyo nahimong balaan sa mga nagtuo diha kang Ginoong Jesucristo pinaagi lamang sa gihimo ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Walay lain nga nakahatag kanato sa grasya sa kaluwasan kundili ang gihimo lamang nga sakripisyo ni Ginoong Jesucristo. Wala tay mahimo, wala tay mabuhat, ang iya lamang gibuhat ang bugtong makahatag kanato kapasayloanan. Mao nga maminaw kita nining usa ka himno, At the Cross. At the Cross. Alas, and did my Savior bleed, and did my Sovereign die? Would he devote the sacred head for such a worm as I? At the cross
the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away, rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Was it for crimes that I have done? He groaned upon the tree. Amazing pity, grace unknown, and love beyond degree. At the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away, rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Well might the sun in darkness hide, and shut his glories in, when Christ the mighty Maker died for men the creature's sin. At the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away, rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. But drops of grief can ne'er repay the debt of love I owe. Dear Lord, I give myself away, 'tis all that I can do. At the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away, rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Ang pulong sa Dios o dinhi ato nga padayunon ang paghisgot bahin ning atong tema karon nga maong pagpasaylo sa mga kasalanan ngadto sa uban. O una nato nga tan-awon dinhi mao ang background una si Pablo, Apostol Pablo mong nagasulat ni ini og ato nga nahibaluan sa historical nga basis ni ini nga siya nagasulat ni ini samtang siya ginapiriso dito sa Roma. O ganong gipiriso siya tungod sa akusasyon sa mga kaigsuonan raw sa niya nga mga Hudiyo batok sa iyang ginabuhat o abi nila nga siya nagaluib, nagatraidor sa ilang kaugalingong relihiyon. O daghan na lang ipasumangil nila batok ang Pablo o mao nga ang Roma nga maoy naay control over sa Judea kaniadto diha sa Israel, mao ang nagpadakop kaniya apan atong nahibaw-an nga dili kadto iyang sala, wala gani sala nga na sulti batok kaniya o salang kana ka mga pagpasumangil og samtang tuwa siya didto. Wala man tuod pa siya ibutang sa usa ka langob nga prisuhan, mao man ay kasagarang prisuhan kaniadto apan anaa siya sa gitawag og house custody. Og sa iyang pagkapiriso mao kini ang iyang sulat, wala siya pungot, wala siya kasuko, wala siya mga pagdumot, wala siya hunahuna sa pagpanimalos, wala siya lain nga gisugo sa mga katawhan, nga mga Kristohanon, mga pinili sa Dios, mga anak sa Dios, mga hinigugma sa Dios, mga balaan diha ni Kristo, kundi mao ang pagpasaylo. Ug mao kini ang atong makita nga virtue, mga kinaiya sa usa ka tawo nga tinuod gayud nga niluwas ni Ginoong Hesukristo. Tinuod gayud nga nakaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan pinagi sa pagtuo lamang diha sa gihimo ni Ginoong Hesukristo alang kanato. Usbo na ko basa dinhi sa Colosas 3:12 ngadto sa 13 ug mingon, busa isulob ingon nga pinili sa Dios balaan og hinigugma ang mga pagkamabination og mga kaluoy, pagkamaayo, pagkamapaubsanon sa una-una, sa pagkamaaghop, pagkamainantuson, nga nagapailob sa usaw-usa og nagapasaylo sa usaw-usa kun adunay tawo nga nagabaton og pakigbingkil batok ni bisan kinsa, maingon nga si Kristo mipasaylo kaninyo, mausab ang buhaton ninyo. Amen. Ang Ginoong magapanalangin sa iya nga pulong. O gato nga makit-an dinhi mao ang emphasis sa pagpasaylo. Maingon nga si Kristo mi pasaylo kanimo, mausab ang buhaton
ninyo. Ang kapasayloanan sa sala ngadto sa uban. Og mao kini ang ato nga pagatukion karon kay ang kalibutan wala gayud ni ini nga kinaiya. Nang pagdumot ng kasuko, ng pagpanimalos, nang gitawag natong pag-revenge, nang ang retaliation, ang pagsukol, pagpanimalos, paghimog dautan iya kung gihampak ako siyang pagdunggabon, iya kung gisultian og di maayo ako siyang pagapusilon. Mao na kinaiya sa mga tao, di ba? Tagaan kag istorya dagud mas dako pa ang imong ibalos. Iya kung gikusi ako siyang paggadunggabon. Grabe kayo ang balos, no? Mao kana ang tao. Kay mao kana ang kinaiya sa usa ka kinabuhi nga wala gayoy balang espiritu sa iyang kasing-kasing. Walay panghuna-huna gikan sa Dios. Ug tungod ni ana nang kagubot, nang pagpanag-away, nang panagbingkil, nang kasamok, nang daghan nga mga pag-away tungod sa walay pagpasaylo. Ug tungod ni ini na ang atong makita sa palibot, dinhi sa tibuok kalibutan, ang kagubot gayud. Panaggubat, nasod batok sa nasod, pamilya batok pamilya, nausab ang mga grupo batok sa lain nga grupo, partido batok sa lain nga partido. Mao kini ang atong madunggan matag adlaw, matag oras ug matag minuto sa atong mga kinabuhi. Apan mao ba kini ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon? Mao ba kini ang usa ka kinabuhi sa usa ka pinasaylo? Mao ba kini ang usa ka kinabuhi nga gitagaan og kalinaw sa Dios? Usa ka tawo nga nakaila na karon sa Ginoo, usa ka tawo nga nakaangkon na karon sa kapasayloanan sa iyang mga kasalanan, usa ka tawo nga nakabaton og kalinaw og kahapsay sa iyang panghunahuna. Mao ba kana ang gikinahanglan nato nga pagabuhaton? Obviously, dili kana mao ang sugo sa Ginoo. Obviously, dili kana mao ang gusto sa Ginoo. Busa ato nga pagatan-awon karon unsang iyang kasuguan. Una kay balo kita nga kini gisulat man ni Pablo, apan si Pablo nagasulat sa pulong sa Dios. O kini nga pulong iya gayud sa Dios. Iya gayud kang Kristo. Iya gayud sa Ginoo. Ang balang espiritu mo nagpadala niini. Busa ato nga paminawon kini nga pulong og nanginaut ako nga dili lang ako ikaw kundi ato usab nga ipakigbahin kini nga maayong nga balita bahin ni Kristo aron mapakita og atong mapadayag ang kinabuhi nga makamao mo pasaylo ngadto sa uban. Now una natong tan-awon mo ang sugo og matud pa dinhi ingon si Pablo busa isulob. Now unsa man ang isulob? Wala kani siya mag-ingon nga adunay usa ka robe o usa ka sinina o usa ka jacket o usa ka polo o usa ka barong nga mao'y makaingon kanato sa pagkamapasayloon. Wala kini maghisgot nga makapasaylo kita sa uban kung ato ning isulob nga klase sa taming o unsa bagkaha usa ka anting-anting o unsa bagkaha usa ka kwintas o usa ka t-shirt usa ka jacket. Wala siya maghisgot bahin niini. Ang iyang gisulti sa pagsulob mao ang pagkatulid o pagkamatarong, ang atong righteousness diha kang Ginoong Hesukristo. Mao kinang iyang gipasabot ang atong pagka-Kristohanon, atong isulob. Sa ato pa, kung atong isulob na aday panahon nga bisan kita mga anak sa Dios, kita mga Kristohanon, kita mga iyang pinili sa Dios, kita mga magtotoo, nga naay panahon nga wala nato kini isulob. Kaya nga ingnon man taniya nga isulob. Naay panahon nga kita maulaw. Nga wala kita magpailangan kita Kristohanon. Naay panahon usab nga tungod sa atong kasuko dili nato ipakita ang atong pagkristohanon, atong gihubo, atong gihukas ang atong kinaiya nga Kristohanon. Atong gipalabi ang atong kasuko. Atong ipalabi ang kinaiya sa pagkayutanon. Atong ipalabi ang kinaiya nga mo'y atong naandan kaniadto. Busa atong gihukas, giwala, dili nato ipakita, wa nato isulob ang pagka-Kristohanon, ang pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo. Ug mao kana nga ang atong mabuhat, libre kita sa paghimo, sa pagpangaway, sa pagpanglibak, sa pagsukol, sa pag-unsa pa nga atong istorya nga makadaot sa uban o bisan pa gani sa pagdagmal o sa pagpasakit ngadto sa uban o gani ng uban mo patay pa. Ngano man tungod sa wala niya isulob ang mao nga pagkamatarong ni Kristo.
Ug mao kanay iyang gusto nga ato nga pagabuhaton. Mao na iyang gusto pagabuhaton sa mga Kristohanon sa Kolosas. O ngano gisugo kini ni Pablo ngadto sa mga Kristohanon sa Kolosas kay miabot kanila didto ang mga sayop nga mga katudloanan. Sayop nga katudloanan nga nagahisgot nga si Kristo dili gayud tinuod nga Dios. Usa lamang siya ka tawo. 50% siguro na ay pagkabalaan o pagka-Diyos no niya apan dili gud siya usa ka Dios. Ug mao kanang ilang nadunggan pinaagi sa mga sayop nga mga pagtulunan nga gi-introduce diha sa ilang simbahan. Ug abti kay misulat si Pablo tungod kay gisumbong kini sa usa ka tawo nga ginganlan og Epafras nga maoy dala o maoy nagahatag ni ini nga o nagatukod ni ini nga simbahan og tungod ni ana ato nga nakita dinhi nga gusto ni Pablo nga sila magbaton og kinaiya sa pagka-Kristohanon. So mo kini ang iyang sugo, isulob ninyo. Ayan yung hukasa, ayan yung wala, ayan yung kalimti. Dili kini ninyo pagawalaon, hinumdumi kanunay mao kining mga putos sa inyong hunahuna, mao kining mga putos sa inyong mga baba, mao ni mga putos sa inyong mga kamot, mao kining mga putos sa inyong tibuok kinabuhi. Kamo Kristohanon pinasaylo gitagaan na ni Kristo og bag-o nga kinabuhi nga walay katapusan, kinabuhi nga hangtod didto sa gingharian niya imong mabatunan og dili na ikaw sama sa mga tao sa yuta nga magabaton gihapon sa daghang mga pagdumot kasuko og panghimaraot og paghimo og dautan ngadto sa uban bisan pa pagpasakit kanila. Mao nga kinahanglan nga kita makahibalo ni ini. Ug kun mao kana ang sugo, kita usab mutuman ni ini. Wala magahisgot si Pablo dinhi og usa ka option nga pwede dili, pwede himuon ninyo. Wa siya moingon nga pwede o pipila ka mga adlaw, siguro 3 ka adlaw sa usa ka semana magsulob mo ani, sa uban mga adlaw pwede rag dili. Ingon siya isulob ninyo. Busa isulob. Ug unsa man ang inyong isulob na mao kato ang righteousness apan kinsa man ang mga tawo nga iyang gisugo dinhi sa pagsulob. Mao kini ang atong tan-awon sa ikaduhang bahin o kini naghisgot sa mga Kristohanon, sa mga tinuod nga natawo pag-usab diha ni Kristo, mga born again Christians. Remember, dili ta maghisgot og born again tungod kay member sila usa ka church nga known as born again. Now, ang born again ato nang hisgutan kini sa pipila ka mga Domingo nga milabay, kini usa kini ka kabag-uhan. Mao kini ang gitawag og pagkatao pag-usab diha sa pamilya sa Dios dinhi ikaw anak na karon sa Ginoo tungod sa imong pagtuo pag-ila kang Ginoo Kristo. Dili kini nagpasabot nga kung nag-speaking in tongues ka, usa na ka born again. Dili kini nagpasabot nga kung member ka sa usa ka born again nga simbahan, born again na ka. Dili kini. Ang born again, nagpasabot kini nga ikaw nakahibalo na sa unsay katuyuan ni Kristo dinhi sa kalibutan, nga ikaw mituo sa iyang gihimo para kanimo, og ikaw karon midawat o mituo kaniya nga igpasaylo sa imong mga kasalanan, o karon iya ikaw nga gilimpyuhan, gihugasan, gipasaylo na imong anak sa Dios, og mao nga pinaagi sa balang espiritu nga nagapuyo kanimo, ikaw na karon makasabot o makaila unsang iyang kagustuhan, makasabot sa iyang pulong og andam mosunod kaniya. Busa atong tan-awon o paminahon una kining usa ka lawiton dinhi nga ato nga nadunggan na common, pero mao kini ang eksperyensya sa usa ka tawo nga na born again. Amazing grace. Amazing grace. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found, was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears
ang pulong sa Dios. Magapadayon kita og ato nga tan-awon karon kung kinsa kining iyang gisugo. Atong nahibaw-an kaganiya ang sugo, isulob. Isulob ang pagkamatarong sa Dios, isulob ang pagkakristohanon, ipakita, ipadayag, kinahanglan makit-an kini, matan-awan kini og mabati sa mga katawhan sa palibot. Apan kinsa man ang muhimo ani. Dili man ang tanang mga katawhan pwede ang mosulob ni ani. Dili ang tanan nga mga tao ang makahimo niini. Tungod kay kini gihatag lamang espesyal ni atong mga taong giingon ni Pablo dinhi mga pinili. Now kinsa man ang mga pinili? Aduna ba sila'y mga gwapong mga gwapa kay gipili sila? Daghan ba sila o mga naabot nga mga pag-eskwela na himong mga doktor, mga PhD, mga unsa pa mga ED, unsa pa na nilang mga DD diya para ikaw mahimong pinili? Usa ba ikaw kay nilang politician? Usa ba ikaw kay nilang naghatag og kwarta ngadto sa uban? Usa ba ikaw ka maayo nga tao? Usa ba ikaw nga nagsakripisyo sa uban? Ikaw ba ang tao nga ngayon gyud pilion? Now atong makit-an dinhi nga kaning pagpili ni Ginoong Hesukristo dili kini sibo sa unsay pagtan-aw sa tao diha sa uban nga mga katawhan. Dili kini sibo sa qualification criteria nga giset sa usa ka tawo. Kini nga pagpili iya sa Dios. Gani kini ang usa ka pagpili nga walay kondisyon. Mao kini gitawag sa ato nga pag-ila sa iyang teolohiya diha sa Biblia, unconditional election. Ang pagpili nga walay pagbasi. Kay kita gipili, wala pa ganing ipanganak. Wata ka buhat pa og maayo, wata ka himo og mga tarong, wala pa ta musikat, wala pa ta makaabot niya na, wala si bisan kinsa ang natao dinhi sa kalibutan nga gipili ng daan ni Ginoong Hesukristo. Matud pa sa Efeso, sa wala patukura ang kalibutan. Sa ato pa, wala kinitan-awa sa Dios nga ay kini si kining tawhana mga 30 years after magtinarong ni mao ni akong pilion. Wala ka na bahimua sa Ginoo. Gihimo gipili niya kini mga tao sibo sa iyang kabubuton. Kung ano man nga kinahanglan siya mopili. Mopili siya tungod kay ang tanang mga tao dinhi sa kalibutan nga matao dinhi nga mag-abot dinhi sa kalibutan, maanak dinhi sa kalibutan, mampuyo dinhi sa kalibutan, mga tao nga angay gayod pag ilabay ngadto sa kalayo sa impyerno. Kita tanan. Walay mapili. Tanan kita mga makasasala. Tanan kita nag-rebelde batok sa Dios. Kat tanan kita mga tao nga miupo sa Ginoo, mga disobedient, mga badlungon, mga makasasala, mga dautan, mga kriminal. Wala siguro ta mo patay, pero sa atong kasing-kasing pila na kamilyon ang atong gipatay. Wala siguro ta makahimo sa pagpang-rape, pero na ang atong kasing-kasing sa pagpang-rape, ang atong pagkabastos sa atong mga huna-huna. Daghan kayo mga butang nga naaragani sa atong huna-huna o kasing-kasing. Apan kini mao'y hinungdan nga kita gikasukan sa Dios. Kita mga makasasala nga tao. Og nahimo kitang makasasala tungod sa sala sa atong unang mga ginikanan og kana nagalatay sa atong mga tag dugo, matag DNA na nagaset na diha ang atong pagkamakasasala. Naa diha na format na diha naka input na diha ang ato nga pagkamakasasala diha sa atong pagkatao. Mao nga wala gayoy angay pilion. Apan ang Dios tungod sa iyang gugma o grasya mipili og mga katawhan. O kini nga mga katawhan nga iyang gipili atong nahibaw-an walay kondisyon, dili tungod kay mga gwapo-gwapa sila, mga bright sila, unsa pa nabot gipili kini tungod sa iyang kaayo. O magpasalamat kita nga mituo kaniya nga kita iyang gipili nga kita makatuo. Siguro mangutana ka sa imong kaugalingon higalaw, ikaw ba pinili? Nawayaw na pangutan na pa kay way mo tubag gikan sa langit kung ikaw gipili o wala. Ang imong buhaton ikaw karon mo tuo mo ila kang Ginoong Hesukristo, muluhod kaniya mga ipasaylo tungod kay ikaw nakahibalo nga walay tao makaadto sa langit kung dili pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Kinahanglan ikaw magbasol sa imong makasalanan o kinahanglan ikaw modawat kaniya isip imong mangluluwas og Ginoo. Kung sa panahon nga ikaw modawat kaniya, ikaw na karon makabaton og kinabuhing walay katapusan, ikaw pinili igala. Ayaw, una-una, pangungutana kay walay mo tubag nimo. Dawata si Ginoong Hesukristo, ikaw makahibalo. Kung magpabilin ikaw magmagahi sa imong kasing-kasing, that means dili ikaw pinili.
Dili gid ka mo tuo, dili gid ikaw mo duol. Ngano man nagmagahi ka, imong garbo ang imong ipalabaw. Nga gusto ka nga mo ila sa imong kaugalingon nga naa kay mahimo. Gusto ka mo ila sa imong kaugalingon nga pinaagi sa imong simbahan. Gusto ka mo ila nga naa kay mabatunan, naa kay maangkon, naa kay mahimo sa imong kaluwasan. Panigala, sorry na lang sa pag-ingon, wala kay laing padulngan kundi impyerno kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi. Pinili. Sa ato pa siya nga pinili, wa gani siya kay balo siya una nga gipili, miila lang siya kang Ginoong Kristo, diha sa iya nga pag-ilaw, pagdawat kaniya siya nakibalo nga pinili. Dili ka na atong kaugalingon, dili ni bisan kinsa. Og tungod kay siya pinili og mituo kang Ginoong Kristo, miila kang Ginoong Kristo nga iyang manluluwas og Ginoo, siya gipakabalaan. Gipakabalaan din siya, gilimpyuhan, gipasaylo sa iyang makasalanan, o karon nagapuyo nga usa ka balaan tungod kay ang Dios na karon ang nagapuyo kaniya, dili man siguro perfect ang iyang pagkabalaan tungod kay siya makasala pa. Upon every time sa matag panahon nga siya moduol kang Ginoong Kristo sa pagpangayog pasaylo, andam ang Dios mohatag sa kapasayloanan sa mga sala tungod kay siya mahustisya gayod nga muhatag niini kay gipakamatyan na ni Ginoong Kristo ang tanan natong mga kasalanan. Mao nga kini nga pinili niya, siya usab ang nagpakabalaan. Wa kini mahimo nga balaan, dili kita mga taong balaan tungod sa atong mga binuhatan. Wala kita mahimong balaan tungod kay mga nagasimba kita kanunay. Wa ta mahimong balaan tungod kay nagabasa kita sa pulong sa Ginoo kanunay. Wala kita mahimong balaan tungod kay naligo kita mga espesyal nga mga tubig nga gibendisyonan. Wala kita mahimong balaan tungod kay naatay gidonate nga mga kwarta sa simbahan o gipatagaan ta o mga kapasayloanan sa atong mga sala. Wala ta mahimong balaan pinaagi sa atong binuhatan. Nahimot ang balaan kay iya kitang gipasaylo, gihugasan, gilimpyuhan o gibantayan o matag panahon nga kita makasala, kita i-convict niya aron kita moduol kaniya sa pagpangayig pasaylo o iya na usab nga limpyuhan. Balaan. Sila ang mga tao nga makasulob kay sila balaan. Sila limpyo. Sila ginalain sa Dios. Dili sa ilang kaugalingong binuhatan, kundi unsa ang gibuhat ng Ginoong Kristo. Ug mao kana nga atong makita dinhi nga sila mao ang mga hinigugma. Ingon si Pablo dinhi sa isulob, ingon na pinili sa Dios balaan ug hinigugma ang mga hinigugma. Kung unsa man ang mga hinigugma, kini mga hinigugma dinhi sila nga gigugma gayod sa Dios. Nganong gigugma man sila? Tungod kay sila gipili o sila gipakabalaan, sila mga gihigugma sa Dios. Mga tao nga dili angay higugmaon, mga tao gani nga dili angay ilingion, mga tao nga dili angay tagdon, mga tao nga dili gani kinahanglan tan-awon pa tungod sa kahugaw, kadautan, kadunot, kabaho, grabe kaayo ka dili angayan paglingion tungod sa atong mga kasalanan na panang Dios. Tungod sa iyang dako nga gugma o grasya, milimpyo, mihugas, o kita iyang gipakabalaan o iyang gipili tungod kay siya Dios ang may gugmaon, iya kita nga gihigugma. Busa mga kaigsuonan, kung ikaw kini pinili gihigugma tungod kay ikaw gipakabalaan, walay lain nga imong pagabuhaton mao ang pagpakita, pag-manifest, pagpadayag sa unsa ang gusto sa Ginoo. Mao ni ang mga kasuguan. Unsa mga kasuguan dinhi? Atong tan-awon miingon dinhi kinahanglan nga kamo pag naa kaninyo ang pagkamabination og mga kaluoy mo nang gitawag og bowels of mercies, mga pagkamaluluyon, compassion, og nausab diha ang pagkamaayo, ang kindness, ang atong ang atong goodness sa uban, ang atong pagtagad sa uban nga maayo, na dihang pagkamapaubsanon mao kina ang humbleness of mind, ang dili pagpalabaw sa ato, ang atong pagpaubos kay balota nga dili nato matugkad ang daghang mga butang diha sa Ginoo o kanang uban nga mga tawo mas maayo pa kaysa ato, mao na ang makapaubsanon sa hunahuna, pagka maaghop na diha ang meekness, gentleness, dili ta mangitag away, dili ta mangitag gubot, dili ta mangitag samok,
na diha ang pagkamainantuson, long suffering, patience, na diha ang forbearance, anda mo pasan, anda mo tabang, anda mo dala, andam gani mo dawat sa daghang mga pagpasakit bisan pa sa pagpanghilabot sa uban. Unya na po diha ang forbearing one another, na diha ang pag-endure, pagkamainantuson, pagkamakanunayon, nga ikaw magpabilin nga bisan pa sa kalisdanan o sa mga kapaitan o sa kabugaton nga imong giagian, ikaw anda mo padayon tungod kay ikaw nakadawat og dakong grasya gikan sa Dios. Unya miingon dayon diha, forgiving one another. Ingon dinhi, kung adunay tawo nga nagabaton o usa ka nagapasaylo sa usa ug usa. Nagapasaylo usa ug usa, kung adunay tawo nga nagabaton o pagkabingkel batok ni bisan kinsa maingon nga si Kristo, mipasaylo kaninyo mausab ang buhaton ninyo. Mauna ang iyang gihatag nga mga katudloanan. So dinhi klaro ni Pablo sila makahimo ni ini tungod kay sila gipili, sila gilimpyuhan, gipakabalaan o gihigugma sa Dios. O kini nga makinaiya, ang emphasis dinhi mao kining pagka mapasaylo anon, nagapasaylo sa usa-usa, nga kung adunay tawo nga adunay panagbingkil, adunay mga kasamok nagabaton og kasuko, adunay mga reklamo, adunay baghay mga butang nga nakahimo sa kagubot, siya anda mo pasaylo kaniya nganuman tungod kay siya gipasaylo na ni Kristo, o mausab kana ang atong pagabuhaton ngadto sa uban. Mao kana mga higala. So sa atong pagpadayon karon, ato sa nga paminawon kining usa ka lawiton nga maghatag kanato og panghuna-huna nga tuod no ngano man nga dili ko mapasaylo, pero kung magpasaylo ko daghang mga tawo mag-aabusar ngano maghimo sila niini, ngano daghan ang mga paghimuon nila nga dili maayo kung magsige lang ko panghatag pasaylo. Now atong paminawon una kining usa ka lawiton, all things work out for good. All things work out for good. All things work out for good, we know, such is God's great design. He
ang pulong sa Dios. O karon ato nga padayonon ang mga hiyas, ang mga kinaiyang itudlo din ni Apostol Pablo o naa dinhi una ang gitawag natong pagkamabination og mga kaluoy. Na nga itong pagkamanggiloyon. Dili kita mabusar sa uban, dili kita maghimo og pagpahinambog, pasigarbo sa atong kaugalingon, kay kita mga niluwas lamang. Mga pinili lamang sa Dios. Kung wala kita niya pilia, dito ta usab padulong sa impyerno. Kung wala niya pilia, dili ta niya ipakabalaan. Kung wala ta niya pilia, wala ta niya higugma, wala ta maluwas. O nganong dili kita makamao maluoy ngadto sa uban, nga kita gikaluy-an lamang. Umaw ka na ang sunod usab dinhi pagkamaayo. Ang Dios nagapagkamaayo kanato. Bisan gani sa mga tao nga wala diha kaniya, wala magatuo kaniya, nagadumot kaniya, nagakasuko kaniya, nagahimog daotan, batok kaniya, ang Dios nagpabilin nga maayo diha kanila. Yes, na ay silot nila nga pag-atubangon apan samtang niya sila sa kalibutan, gitagaan sila og panahon sa Dios nga makahinulsol sa ilang makasalanan. Gitagaan sila og panahon nga sila makaduol sa Ginoo sa pagpangayog pasaylo. Gitagaan sila nga sila mabalik diha sa tiilan sa Dios ang makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Apan dili man sila. O mao kanay hinungdan nga ang Dios nagalugway pagyapon sa ilang kinabuhi o nagahatag og panahon nga sila mobalik. Sa akong kaugalingon gani 30 anyos na ko giluwas sa Ginoo. Sa ato pa sa sulod sa 30 ka tuig niya ipakita sa Ginoo ang iyang pagkamaayo kanako. Pwede na unta dito pa sa 10 akong edad sa akong pagkadaghan ng sala sa 10 nga tuig nga akong pagkinabuhi, pwede na ko niya kilatan o mawalaon tungod sa akong mga sala. Panagpakamaayo ang Dios sa pipila ka mga tuigan hangtod nga miabot ang panahon nga ako miluhod diha kaniya, milak ang Ginoong Hesukristo nga akong mangluluwas og Ginoo. Kay wala ako'y mahimo, walay simbahan makaluwas kanako, walay bisan kinsang makaluwas kanako kundi si Kristo lamang. Og siya nagpakamaayo. Og pagkamapaubsanon sa una-una, dili kita manghinambog, dili kita maguna-una nga sikat ta, nga maayo ta, nga kita rin buutan, nga kita rin makahimo ni ini, nga kanang uban dautan, kanang uban tapulan, kanang uban dili maayo, kanang uban angayan pagasilutan, kita lang ang angayan pagadalon sa langit, labi na sa atong makristohanon una-unaon nato, wala tay kagahuman, kay dili atong binuhatan, wala kita pili atong kay kita mga maayo, kung dili kita nakaangkon o kaluwasan diha lamang sa kaluoy sa Dios. Mao nga andam kita magpaubos diha sa tungunahuna. Pagkamaaghop. Ang pagkamaaghop mao kini ang gitawag nato og gentleness. Ang atong pagkadili mangitag gubot. Daghang mga tawo gusto ganahag gubot, gusto ganahag samok, gusto ganahag kagubot. Dili kini mao ang kinaiya sa usa ka Kristohano. He is a peacemaker. Sa ato pa mag-andam o magapaningua siya nga adunay kalinaw, adunay maayong pagsinabtanay, adunay kaaghop sa atong panghuna-una nga walay kasamok o kagubot nga mahitabo. Gentleness. Ug naa diha ang itawag nato og pagkamainan-tuson, long suffering. Kining pulo nga long suffering nagpakita kini nga mura kuno ikaw ang tubig kung moabot na og 100 degrees centigrade mo bukal na no? Apan ingon dinhi kinahanglan mas bugnaw pa tas tubig. Long suffering nga bisan sa abot na unsa ka initon dili ta mo bukal na may way kanang na ay taas ang atong limit. Long suffering, we suffer long ug mao ka na ang gikinahanglan nato. O gikinahanglan na nga ampuan gayud kay kita mga tao nga wala gyud pasensya. Mga tao nga dali ra masuko, maulit, musinggit. Maghimo dayog mga pagpangasamba o unsa pa musukol o unsa man ganitong buhaton, makig-away, makigsinumbagay, makigyera, magpinatyanay, ug mao kana ang tao. Walay gitawag nato dinhi pagkamaindan-tuson. Di ta gusto abusaran, di ta gusto nga himuan og dautan sa uban. Ug kana tuod maoy dapat unta apan mao ka ng kalibutan. Ug kon kita mohimo sa unsa nga gibuhat nila batok diri kanato, mao ka na hinungdan nga aduna gyud kasamo.
Mao na ang gitawag sa mga Hudiyo nga ato nang himuon kay an eye for an eye. Kung ilabtan ka sa mata, imong balusan di sa mata. Kung sumbagon ka diha, matanggal imong sa ngipon, sumbagon po nimo matanggal ang iyang ngipon. Pero dili ka na mahimo sa tao. Kung isumbag ka, natanggal imong ngipon di sa tubangan, sakit kaayo, unsa himuon? Kuha kutsilyo, manunggab. Ang dapat unta imong sumbagon aron unsa ka sakit o unsa ka kusog tong pagsumbag asa ang ngipon natangtang mao unta poy buhaton kay mao man ibalos. Na may balos nga sobra, dili na balos. Naghimo ka na og sobra pa sa unsay imong nadawat. So mao ka na ang tao. Mo na nga kung dili man nato na mabuhat, isalig nato sa Dios. Isalig nato sa Ginoo. Atong isangat diha kaniya. Og naa po dinhi ang pagpailob sa usag-usa. Kana usab kalampuanan nato tanan. Tungod kay maglisod kita sa pagpailob. Anaa nato ang garbo, anaa nato ang atong pagtan-aw sa atong kaugalingon nga mataas kay sa uban, na ang pagtan-aw nato nga kita makahimo og mga butang nga labaw pa sa uban. O ikinahanglan nato ang pagpasaylo sa usag-usa. Ug nanginaut ako nga kini nga pagpasaylo dili lamang tungod kay giingnan ta, kundi kita naka-eksperyensya sa mga pagpasaylo. Kita mga pinasaylo sa Dios. Gingon din ni Pablo maingon nga si Kristo mipasaylo kaninyo mausab ang buhaton ninyo. Ang mga tawo nga gipasaylo makapasaylo. Ang mga taong wala makatilaw o maka-experience o pasaylo, dili gyud makapasaylo sa uban. Busa mga higala kung ikaw pinili, ikaw gipakabalaan, ikaw gihigugma sa Dios, ikaw adunay katakos mo pasaylo, ikaw adunay katakos nga magpailob, ikaw adunay katakos nga mag-inantuson, na ikaw pagkamaaghop, na ikaw pagkamapaubsanon sa panghunahuna, na kanimo ang pagkamaayo ug na ang pagkabination, mabination og mga kaluoy tungod kay kanatanan gasa sa Dios diha kanimo. Ug tungod kay gitagaan kanining gasa kinahanglan imo kining isulob. Imong ipakita, ipadayag ngadto sa uban tungod kay ikaw Kristohanon. Kung imo nang taguan, kung imo nang isuksok, kung imo nang ibutang o bisan asa, wala ikaw magpakita sa Kristo sa imong kinabuhi. Ug mo kana hinungdan nga walay makakita diha sa imong kaugalingon nga Kristo nga nagapuyo uban kanimo. Hinaot nga kini mo'y atong mahibaw-an, may masabdan, o nagaampo ako nga ang Dios magpakamaayo kanatong tanan. Ang pagpasaylo ngadto sa uban tungod kay kita ginahanglan magpadayag isip mga pinili, mga gipakabalaan hinigugma sa Dios, magpakita sa hiyas nga ngay lamang tungod kay kita gitagaan ni Kristo. Magampo kita. Amahan namo nga langit nun tinuod ikaw Dios nga nagaluwas ka namo, nagampo kami nga amo mapakita mapadayag diha ngadto sa uban ang imo gayud nga mga gugmang pagkabalaan o ang imo nga grasya aron kami Ginoo mahimong instrumento nga daghan pang makaila kanimo makaangkon sa imong grasya sa kaluwasan. Kini among giampo gipasalamatan pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Ang Diyos magapanalangin kaninyo. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy ug grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas og Ginoo. Amen.